ko sa convent padulong dinhi. Si Lucy, nakasabot mo Lucy, Lucifer. Mingon sa asa ka man padulong Father John, min ko nga dito ko sa simbahan, muhata ko recollection para sa katawhan sa Dios. Mingon siya nga dili tanan sa sulod sa simbahan sumusunod ni Kristo. Ang uban ako manana, mingon dili sumusunod ni Kristo tanan. Dili, Father, naay ako sumusunod. So mingon ko nga, unsa ti mailan nga imo sumusunod, mingon siya nga unya tanawon nimo, Father. Basta una sa paghatag nimo recollection pero natulog la, ako na dili iya ni Kristo. Nakasabot mo, nakasabtan ninyo, buti pasabot nga ayaw jud pagtulog-tulog. Amen. Okay, next. Ang akong ngalan actually kana Father Johannes Dua Danibao. Ganiha, nangutana sila kung kinsa akong apelyido. Actually kami dito sa Indonesia dili kaayo importante apelyido. Ang pinaka-importante para namo is patron name. Maubito nga, di ba? Pare before, Indonesian, Petrus. No, Pedro. Jeremias, gikan sa Bible. Ako Yohanes, John. Nasabtan nimo? John. Yohanes, Bisaya pa, Juan. Dua, tungod kay ikaduha nga bata sa among family. Primero ang iyang ngalan, maura gihapon, Yohanes 1. 1 means primero, Juan 1. Siya sa po sa kapare nga SVD, sa una nagtrabaho siya dito sa West Indonesia, karon ibalik na siya sa Central Flores, ang amo kaugalingon. So first, Juan 1, kung Bisaya nato, ikaduha karon nagtabi-tabi sa inyong atubangan, ikatulo salamat sa Ginoo nga babae. Kung lalaki pa, Juan 3, pero babae man, ang iyang ngalan actually Lutgardis Danibao. Pero dili siya ganahan kiningalan. Giutro niya ang iyang ngalan na himo Damiana. Siguro matingala mo ngano man giutro niya ang iyang ngalan. Ngano man giusap niya ang iyang ngalan tungod kay nisulod siya sa pakamadre. Holy Spirit sister. Timaan nga gibiyaan iya ang iyang karaan nga pagkatao, nisulod siya sa bagong kinabuhi nga naghalat siya ang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Giutro niya ang iyang ngalan na himo Sister Damiana SSPS. Karon siya nagtrabaho dito sa Togo, West Africa. Kana nga mga pobre dut nga nasud dito sa Africa. Nakaato na mo sa Africa wala pa? Parehas bayata. Ako sa wala pa. Pero matud pa ni Sister, grabe kalisod. Lisudid kayo sa Africa. Actually, kami sa family, 5 unta mi mosulod sa religious life. Pero ang akong magulang mingon sa nga, iko na kami tulo. Kamu duha pabilin sa gawas at imanon ninyo ang atong papa ug mama. So maura to. Dini sa Philippines, pag-abot na ako, primerong assignment supposed be dili sa Zamboanga. Primerong assignment dito sa Surigao. Dinagat Island. Dinagat Island. Unya, 9 years dito sa Dinagat Island, nibalhin ko dito sa Zamboanga, Sibugay. Only 6 months. Unumra ka bulan kay gibaharan nga kidnapon sa mga Abu Sayyaf. Kay nga naman, Indonesian man good ko. Mato sa mga Zamboanga noon, no. Basta Indonesian gani Muslim. Nga naman kuno nga ako Indonesian pero Catholic. Pare padut. Tabian padut. Bitaw. To be honest, tabian ko kayo. Karon mo ra kahinay-hinay na ko kay nakaagi naman ko sa mild stroke. Pero before mild stroke, bitaw, grabe ka tabian na ko, grabe ka lakaw na ko. Mabito nga dito sa Zamboanga, bito, ang akong higala, dili lamang mga Catholic. Muslim, Protestante, na sa nakalain-lain sekta, musulod ko na. Unumra ka bulan nakadawat og threat gikan sa Muslim.
hadlok ko dahil. Dili actually dili ko hadlok. Pero basin baya, dakpon ako. Una mangayo sila taas nga ransom. Asa man kayo makuha kwarta. Basin baya pagdakop nila ako ang akong provincial. Salamat kay gidakop na ninyo siya. Pero ka dito kay mulukat. Kay mahal. Pero God is so good. Amen. Okay. Aron dili ka matulog, manindog kitang tanan una. Asa akong operator diri? Time pa no? Time pa no? Maglingkod ka dali. Maglingkod ka dali. Okay. Way back 2013, Lady Gaga, kailan ninyo Lady Gaga? Lady Gaga. Sus, grabe, kailan nila no Lady Gaga. Gusto na siya mo concert dito sa Indonesia. Pagkabati sa mga Indonesian, nakabahin-bahin ang mga tao dito sa Indonesia. Ang uban nun siya, paaniw na lang din aron makatanaw ta ang iyang concert. Muslim nga radical nung sa ayaw lang pagani, magunsa man siya din Finally, wala siya ni anhadiha. Kaya nga naman ang mga Muslim, unsay atong makatunan gikan kang Lady Gaga. Unsay makatunan sa mga batanon gikan kang Lady Gaga. Kaya nga naman, the way siya magsayaw, di ba? Mura ka mag-create dautan nga mga huna-huna sa mga bata. Tinuod dili. Tumbling. Ikaduha, sinina ngayang gisulub, wa pa mahuman pagtahi gisulub na niya. Tinuod dili, wa pa mahuman pagtahi gisulub na niya. O siguro kulang ang tela, nakasulub na. No. Kanta yang gikanta di sa pagdaig sa Ginoo. Aron mahidul kita sa Ginoo. Finally, praise God. Wala siya ni atos sa Indonesia. Pero dili magpasabot nga tanan sayaw dili maayo. Naisayaw maayo sa pagdaig sa Ginoo. In fact, sa Salmo 149, naibalo mo? Salmo 149 po din. Kana, basahan ninyo, let us praise His name with dancing. So karon, manindo kitang tanan. Daigon nato ang Ginoo pinaagi sa sayaw. Tindog, ang dili mo tindog kulatahon gut nako. Unya tanan mo sayaw uban sa atong dinhi. Go. Okay, let's go. Tanan sayaw no dili mo sayaw gani bantay gid mo. Go. Masayang Kristiyano, ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak sa Panginoon. Masiahit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Masayang Kristiyano, ang mga Katoliko, Sayaw or mawala arthritis. at nagagalak sa Panginoon. Masiahit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. I-cha-cha mo, Cha-cha! i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, Kristiyano ka. I-cha-cha mo, i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, i-cha-cha mo, Kristiyano ka. Masayang Kristiyano, Sayaw! ang mga Katoliko,
Masayang Kristiyano, ang mga Katoliko, Sayaw. nagpupuri at nagagalak sa Very good. Panginoon. I try to sugunin. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Idisko mo, idisko mo, idisko mo, idisko mo, idisko mo, idisko mo, Kristiyano ka. Idisko mo, idisko mo, idisko mo, idisko mo, idisko mo, idisko mo, Kristiyano ka. Masayang Kristiyano, ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Itango mo, Tango. itango mo, itango mo, itango mo, itango mo, Kristiyano ka. Itango mo, itango, itango mo, itango mo, itango mo, itango mo, Kristiyano ka. Masayang Kristiyano, ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Okay na. Kay basin matumba mo. Kinsa nagsugo ninyo nga maglingkod mo? Ako baya magbuot ninyo? Ayaw paglingkod. No. Human sa atong pagsayaw para sa Ginoo. Gamito nato usab karon ang atong tingog sa pagdayeg sa Ginoo. Mabuto nga diya sa Salmo versikulo 91. Chapter 91, versikulo 1 na kanayon, O come, let us sing to the Lord. No. Dali mag-awit kita para sa Ginoo. Ngano man angay atong awiton para sa Ginoo. Primero, kay buhi papaya kita. Amen. Why lang atong mga kaubanan dito sa Middle East, no? Nagpuyos sila uban sa kahatlok tungod sa maong gira, anytime mamatay sila. And yet kitang tanan din hibaya. We are so blessed. Nga tinuod nga naay mga kalisod, yes. Naay mga pag-antos tinuod. Naay mga kapito sa atong kinabuhi, yes. Pero we are so blessed ka nagpuyo kita nga malinahon tungod sa panalangin sa Ginoo. Karon sa kinasing-kasing daygo nato ang Ginoo diha sa pag-awit. Kitang tanan giawhag sa pag-awit. Kitang tanan giawhag sa pag-awit. Ang imong gukma ngari kanamo, imong mga anak, walay kinutuban, walay katapusan. Tungod ug uban sa gukma, gibuhat nimo kami sama sa imong larawan ug kasamahan. Din kami nahilayo gikan kanimo
giapas usap nimo kami. Giluwas nimo kami pinaagi sa imong pinanggang anak among Ginoong Hesukristo nga naghalat sa iyang kaugalingon diha sa krus aron maluwas kaming tanan. Ginoo, nangamuyok kami kanimo karon hapon. Ubani kami sa among pamalandong karon hapon aron maghimo kini magmabungahon. Ug himuha kami nga taytayan sa imong gugma ngadto sa among mga kaisonan sugod diha sa among taksa-taksa ka family. Himuha usab kami instrumento sa imong kalinaw. Nining panahon sa kagubot, panag-away, panagbingkil, bisan diha sa among family, Ginoo. Ipadala ang imong Espiritu Santo ngari sa taksa-taksa kanamo aron mamahimo kami instrument sa imong kalinaw. Kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magpabilin kita sa pagtindog. Mag-awit tag another kanta ug mao kini ang basihanan sa atong pamalandong karon hapon. No. Okay. Mao kini I believe no nga ma-feel ninyo ang kakusog sa gahom sa pag-ampo nga atong giawit karon. Mingon siya, come my friend, stop for a while. Kay matag adlaw baya busy jud kita kaayo. Nalimtan nato ang Ginoo usahay. Tinuod dili. Tinuod. Mas ganahan pa mo tanaw TV, mas ganahan pa mo kuti-kuti sa atong mga cellphone, mas ganahan pa mo TikTok bayata. Mabito nga nindot kayo, come my friend, stop for a while. Magunsa man karon. Subayon nato kining pulong stop pinaagi sa pipila ka butang. Stop. S. Stand for basahan silent. Maghilom kita. Maghilom kita aron mamati kita sa pulong sa Ginoo. Kung kita sa mo istorya kita ang Ginoo mamati. Pero karon maghilom kita aron ang Ginoo mosulti para nato pinaagi sa iyang ubos nga sulugoon ako. Stop. No. Nga matag adlaw ka busy ba sa atong kinabuhi pero sa katapusan heaven is our home. Mosugod kita o dili, heaven is our home. Moabot ang time. Mamote nga nindot kayo pamatin nga stop for a while. Mauban kita sa Ginoo, mamati kita sa iyang pulong. Mabuto nga nindot kayo pamation ba? Pila ang inyong dalunggan? Tudahi, pila ang inyong dalunggan? Pila ang inyong baba? Kalooy. Pero unsay buti pa sabot duha ka dalunggan usara ka baba. Aron mas dagan baya kita mamati unta. Ang problema kayang atong nabatian matag adlaw makapasakit usahay. Makapadiscourage usahay. Madugangan problema usahay. Pero pulong ganis sa Ginoo baya maghatag kalipay para nato. Muhatag kalinaw sa atong kinabuhi. Kung makasakit-sakit kita no, masulbat ihapon. Nga taliwala sa mga kasakit na gihapon, peace sa atong kasing-kasing. Mabito man yung ang Ginoo umari kamong tanan nga gikapuy-an gibugatan sa inyong pasan, papahulayon ko kamo. Try ninyo pag-smile, smile, smile, smile. And do you think kay nag-smile mo, puno ang inyong kinabuhi o kalipay? Dili ba yun? May posibleng nga sa liko sa inyong smile, gihambin ninyo ang pinakadagan nga mga problema sa inyong kinabuhi. Sa liko sa inyong smile,
gihambi ninyo nakalain-lain mga kasakit sa inyong kinabuhi. No. Dili lamang sa inyong silingan, may possibility ba nga diha sa inyong family mismo, inyong bana, inyong asawa, inyong mga anak, inyong mga ginikanan. Pero ayaw kalimti, no? Nga bisan pinakadulang mga tao din sa atong kasing-kasing, bisan sila nga pinakadul sa atong dughan, mo salikway nato, mo tamay nato, ang Ginoo baya, never mo salikway nato. Kay kita iyang pinanggang anak, kita iyang hinigugmang anak, nga iyang gilukat, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Buti pa sabot baya, pinangga baya ta sa Ginoo. Amen. Ikaduha, thanksgiving, pasalamat. Dagan kayo mga butang angay natong pasalamatan ba, no? Sumala sa akong ganihan, no? Salamat Ginoo kay buhi pa bayata. No. Salamat pa baya nga niya pa kita sa maayong panglawas. Huna-hunaan ninyo ba? Kung muato kamo dito sa hospital panalitan, ang ato mga kaigsunan dito sa hospital, struggle between kamatayon o kinabuhi. Naning kamo sila nga mabuhi sila. May posibleng nga destro sa ilang ilong, na sa ilang baba, nakalisod-lisod sila. And yet, kita karon ani adinhin maayong panglawas. Tungod kay ang Ginoo baya naigugma natong tanan. Kini angay natong pasalamatan. No? Next. Stand for openness. Openness ni. Abri ang atong kasing-kasing sa pagtanong at bitaw, no? Diha sa atong palibot kana ba, no? Ang Ginoo nagbuhat nining tanan. No. Tanaw nimo ang imong tapat. Tanaw nimo imong tapat. Di ba? Kagwapo nila, binuhat na sa Ginoo. Giangko nato nga kitang tanan baya binuhat sa Ginoo. Ang uban guwapa, ang uban guwapo, ang uban igo-igo. Ang uban puti, ang uban parehas na ako. Pero bahala ba nga itum sa gawas basta pinaka-importante sa sulod sa imong kasing-kasing, ang imong kinaiya, ang imong hiyas, makapahimuod sa Ginoo. Amen. Magunsa man ta kung panalitan sa gawas, guwapa ta kayo, guwapo ta kayo, pero ang atong kinaiya, dili maayo. Dagan kayo nga atong kontra. Tungod kay kita mismo sa dili makasabot sa atong kinaiya. Open. Pero open usab sa pagdawat nga tinuod Ginoo. Makasasala ba ako? Nga kitang tanan dili perfect. Makasasala kitang tanan ba? Makasasala mo dili. Tubag makasasala. Sala, Father. Ayaw kasuko good. Dako gamay ang inyong sala. Tubaga, dako gamay. Daghan ang inyong sala gamay. Parehas ta. Pero take note, no? Bisan sa atong pakamakasasala, once nga giangko nato ang atong mga sala, maluhod kita sa atong bangang sa Ginoo. Mangayo kita sa iyang pasaylo, pasayloon gayud kitang tanan. Amen. Bitaw. Mabito nga usa ka kriminal, duha ka kriminal nga gilansang uban sa Ginoo, no? Pila ka kriminal nga gilansang uban sa Ginoo? Duha. Pero duha ka kriminal gilansang uban sa Ginoo, nakasukuhay usap ang ilang kinaiya. Amen. Ang usa ka kriminal nagpabili nga kriminal gihapon ang iyang kinaiya. Gisawan niya ang atong Ginoong Hesukristo, kung ikaw anak sa Dios, luwas ang imong kaugalingon, apil usap kami.
Pero usa ka kriminal, grabe ka mapapsanon, mingon siya nga, kitang tal nga mo dawat nining maong hukman, igo jud na para nato. Pero kini siya way sala. Una mingon siya sa Ginoo, Ginoong, kung maghari ka na, ubani ako sa paraiso. Ug ang tubag sa Ginoo, dili siya moingon ugma, mauban ka sa ako sa paraiso. Dili siya moingon unya, mauban ka sa ako sa paraiso. Pero mingon siya, karon dayon, muuban ka sa ako sa paraiso. Karon dayon, muuban ka sa ako sa paraiso. Buti pa sabot nga once nga gibungat nato ang pasaylo sa Ginoo, pasayloon kay kita sa Ginoo. Amen. Maria Magdalena, kailan ninyo wala? Asa man ka mo nakita? Bito Maria Magdalena. Maria Magdalena, no? Gisalikway sa iyang katigalungsod. Kaya nga naman, no? Dautan man gud nga babae. Pero once nga niluhod siya sa tilan sa atong Ginoong Hesukristo, unsa ingon sa Ginoo, ako sa dili maghukom nimo, pauli sa inyong ayaw na pagpakasala. Ang sekreto is only, mangayo kita pasaylo. The question is, nangayo ba ka mo pasaylo diha sa kumpisal? Huy! Nangayo pasaylo diha sa kumpisal? Nakakumpisal ba mo miaging nakakumpisal mo? Very good. Kumpisal ba no? Ayaw ka mo yung nga kami mga pare, dili ka mo kumpisal, makumpisal sa bayami. Nahimuot ko, kano sa last day ng Jubilee year, mitambong kami misa dito sa Prosperidad, bagong diocese. Nakabulanwa ako na kumpisal, nisaka ko sa second floor. Sa second floor, naisap akong kababayan, kailan ninyo? Si Father Petrus Caban. Alas 5 sa buntag, tuktuk na akong, Father, pwede mangayok ko tabang. Makunsa man ka, Father, dyan, mag-andam ko sa ako kagalingon para misa. Kaya amo misa dito, buntag, alas 5:30. Ang iyang turno ba ito magmisan? Ang tabangin sa ako kadali. Kaya nga naman dahil, makumpisal sa ako. Makumpisal ko kang Father Petrus. Human sa pakumpisal na ako sa yamin sa Father dyan. Ako sat makumpisal. Gihatak niyang stola sa ako nasat ang namati sa iyang sala. Pero mabaya kini kabililhon sa pagpangayo pasaylo sa Ginoo kay sumala sa akong gingon ganiha. Bisan sa kadako sa atong mga sala, bisan sa kabugat sa atong mga sala, bisan sa kadagan sa atong mga sala, once nga mangayo kita pasaylo sa Ginoo, pasayloon kay kita. Kay kita yang pinanggang anak, ngayang gilukat pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Ayaw sayang iyang kamatayon dito sa krus. Kay iyang gihalal ang iyang kaugalingon para nato boya. Ayaw sayang. Kano sa kita makumpisal kung dili karon? Maghulat ba ka mo nga, mamatay na, pa ka makumpisal, na ikapuslanan. Mabito nga dinhi ba ya? Giawa ko kamong tanan kuno galing na inyong mga ikson nga hapit na mamatay o sakit ng ganin, tawagi mi. Aron makadawa sila sa sakramento. No. Pero ayaw kami pagtawag kung pananglitan nagtinga na. Pagpangutanan namo, nagatuba ka sa Diyos nga Amahan na makagagahom sa tanan ang iyang tubak. Tiwasan namo na. Bitong, tawag mo. Tawag, sakramento na. Sakramento, bililhon dito kayo sa ato kinabuhi. Mao kini ang gibilin sa Ginoo para kanatong tanan, handumanan sa iyang presensya. Amen. Pangayo, sorry. Kami dito sa Indonesia, primero, as a priest, no? Young priest, kumpisal mi. Ang among schedule buntag. Pero tungkol sa kadagan sa mga parokyano, abot na sa hapon.
nahimuot ko sa usa ka nanay. Kami dito sa bukid, nangaon sila mama. Nakasabot mo mama? Huy, nakasabot ka mama. Mama ba? Kanang kung mukaon bito na mula pula sa... Una kini nanay, siguro medyo bungol. Nakumpisal siya na ako. Kay bungol man siya, naghuna-huna sa siya nga bungol sad ko. Di ko doon niya ang iyang baba, tinigod sa dalunggan na ako. Sa pagtindok niya, nga naman bugnaw kayo nga ako dalunggan. Gibili niya di ang iyang mama dini sa ako dalunggan. Pero moingon ko sa maong nanay, sa hilom si nanay minsan, bahala ba nga mahugawan ang imong dalunggan, basta pinaka-importante, mahinluan ang akong kasing-kasing sa mga sala. Amen. Bahala nga makahuga-huga ang imong dalunggan, basta pinaka-importante, maputi ang akong kasing-kasing pinaagi nining maong sakrament. Amen. Bitaw. Openness. Pag-angkon nga kitang tanan mga makasasala. Pinaagi sa pag-angkon nga makasasala kita, usa ka step forward para kanatong tanan nga bagbag-o ang atong kinabuhi. Amen. Next. P. Stand for basaha. Prayer. Pag-ampo. Nga naman kita kinahanglan mag-ampo ta kay buhi pabayata. Mag-ampo ta kay buhi pabayata. Mananap gani mag-ampo sila sa Ginoo sa ilang magbubuhat. Mutuba ka mo dili. Tuo, kung dili ka mo tuo, layas na lang mo. Bitaw. Di ba kanak kabayo? Nakabantay mo kabayo? Kabayo nakabantay mo? Before gani sila matulog, una sila ba sa ilang tuhod. Anha pa sila matulog. Matut pa sa usa ka balantaw, that is the way, no? Paagi sa mga mananap sa pagdayeg sa ilang magbubuhat. Amen. Maubito nga every time alas 3 buntag, mutugtugaw ang mga manok. Mga manok gani mo tugtugaw timan sa ilang pagdayeg sa atong magbubuhat. How much more kung kita ba ya? Kita. Sa buntag pagmata nato, pasalamat unta ba ya? Una sa Ginoo. Nga buhi pa ta. Ginoo, salamat kay buhi pa men. Ang uban din na sila kamata kay patay na. Pero kita buhi pa ba yan? Salamat. Mabito nga balik ko na ako. Kami dito sa Indonesia kay Muslim. No. Muslim kami dito. 90% Muslim. Mabito nga every time, every day, alas 3 sa buntag, mag-ampo ng mga Muslim kalima. Kapila sila nag-ampo? Kalima. Mabito nga ilang ngalan Islam. Isa, subu, lohor, asar, magrib. Alas 3 kadlawon gani mata na sila una mo muawit na. Pero dili parehas nato. Ang ilang gigamit is trompa. Nakasabot mo trompa? Kana parehas sa taas bitaw. Alang-alang kuno sala ka muski. Sa amo lugar bitaw, na muski gikan sa wala, na gikan sa tu, na gikan sa tubangan, na gikan sa likod. So sa buntag alas 3, grabe jud kasaba. Mabitong usahay nagsaway mga Muslim kang mga Muslim. Bungol ba ang inyong Ginoo? Mabitong nga gigamit ninyo ka nga trompa sa pagdayeg sa inyong Ginoo. Di ba matagbuntang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakasabot ka? Nay, nakasabot ka na kaluoy nimo. Pero Allahu Akbar, buti pasabot nga Diyos nga makagagahom, Diyos nga makagagahom. Ang ilang pagdayeg sa Ginoo Diyos nga makagagahom, actually, alas 3 sa buntag. Apil sa pukaw niya ang tanan mga buhi, mata na mo, bango na mo, daygo nato ang Ginoo kay buhi papayata. Pag-ampo.
Pero mga Muslim kalimara, kita mga Katolik ang Ginoo nagdasi kanatong tanan nga magampo kita sa kanunay. Kampo ba mo? Tindog. Ato bang dito? Sulod sa usa ka adlaw, kapila ka ni kaon. Katulo. Di ko mo tu kining lawas katulor ha. Sige, lingkod. Kaya ngungon ka katulor ha, mutuon na lang ko, bisan dili ko mutusay mo. Pero tinuod ba no? Pag mata nato, dinhi mo ingon kita nga painit. Pagka alas 7, pagka alas 10, pagka alas 12, pagka alas 4 sa hapon, pagka alas 7 sa gabi, kapila na. Pero ayaw ko ing nga kaunom ra baya mo mukaon. Between alas 10 ug alas 12 mo ingon kamo timo. Human sa panihapon mo ingon kamo midnight snacks. Pero ayaw ko ing nga kawalo ra kamo mukaon sulusaw sa kaadlaw. Basta na gani mga pakaon kita mga Pilipino mukaon juta na. Tinuod dili. Mukaon ta basta na mga pakaon. Pero mukaon kita tibuk adlaw. Pero ayaw kalimti pakanunusap ninyo ang inyong kalak. Pakanunusap ninyo ang inyong espiritu pinaagi sa pag-ampo. Problema lamang kay diri sa Philippines, no? Mag-ampo kamo before kaon. Usahay way buot. Mag-ampo kamo tinud pero ang inyong pag-ampo way buot. Kay ngano man imbes nga mo ingon kita sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang inyong giingon, mga unang ta kay gigutom ta. Tinuod dili, tinuod. Mag-ampo ganita sa kinasing-kasing. Kay gisangpit nato ang Ginoo nga panalanginan niya kanang mga pakaon nga gihatag usab niya para nato. Amen. Nindot usab kaayo ba di sa Philippines? No. Pag-abot na ko dinhi way back 1994, nagsakay ko jeepney gikan sa Christ the King to Quiapo, Black Nazareno. Sa sulod sa jeepney, mailhan ako dan o kini Katoliko dan no. Kini dili. Kini Katoliko, kini dili ingunato. Kay ano man mga Katolik magunsa man mo? Pagsakay nimo gani mangurus mo, muagi ka mo pinakagamay nga kapel, mangurus. Muagi ka mo sa sementeryo, magunsa man mo. Mas dako ang inyong krus kay mahadlok ba mo sa wakwak. Tinuod dili, tinuod. Pag naog nato mangurus. To be honest ba, dito sa Indonesia, musakay ko sakyanan, wadud ko mangurus. Sa ako na hinumduman, mangurus lamang ko kung mukat-kat ko luwi. Kay basin mahakbong ko. Pero diri sa Philippines, nakakatun man ko maayo nga tinuod. Pinaagi sa pagpangurus, gisangpit nato ang Holy Trinity, Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa pag-uban ka nato, sa pagpanalangin ka nato. Amen. Okay. Next. Stop. Okay. Kanta ganiha, no? Nakabati mo kanta ganiha. Why on earth am I here for? Ngano man nako diri sa kalibutan? Nakahuna-huna ba mo? Ngano man ako din sa kalibutan? Pangutan-un ako. Hoy. Ngano man naka din sa kalibutan ay? Ngano man naka din sa kalibutan? Aron pagdaig sa Ginoo. Good. Ikaw? Kay naa may purpose ang Ginoo. Gani na i-purpose, unsa yang purpose nga naka diri?
Kay aron pagdaig ug paghimaya. Pagdaig paghimaya sa Ginoo. Ato na lang ko sa ako mga tatay. Ayaw kasuko, masuko gani ko, bunalan ta mo. Tatay, sa imong paniid, ngano man naa ka dinhi sa kalibutan, matud pa sa nanay ganiha, ni ako dinhi sa kalibutan aron sa pagdaig sa Ginoo. Imo tay. Kay gipili ko sa Ginoo nga mataw sa kalibutan aron pinaagi kanako makita ang iyang himaya sa akong mga buhat, makita ang Dios diri kanako. Magdaig sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga buhat. Very good. Mura ka siya sabihin, ako nasad. Sige, ikaw. Ni ako diri sa kalibutan, Pader. Kay aron kung doon ako'y mga mayong binuhatan, usa ko sa ehemplo unya sa akong mga katawhan pod kauban. Oo, say. Okay. Kana, siguro inyo-inyo raman na, pero pananglitan, no? Kini, cellphone. Pananglitan kini bago ni gawas gikan sa factory. Dili kamo mahibalo kung unsaon man nato paggamit ini, no? Magunsa man mo. Magunsa man mo. Di ba? Kasagaran cellphone, naay atong gitawag nga manual. Muato kita sa manual aron sa pagtanong unsaon man nato paggamit nini, unsay katuyuan kining cellphone. Mauraw sa pang atong Ginoo ba no? Gibuhat kita niya pero dili kita gibining nga walay kalibutan. Unsaon man nato pagtanaw kung unsa gayud ang kalugan sa atong kinabuhi. Ug ang iyang manual walay lain kun dili Bible. Manual niya walay lain kundi Bible. Nga dinhi sa Bible manual nahibalo kitang tanang unsaon man niya pagbuhat kanato dinhi. Unsay ang tuyo sa pagbuhat kanato dinhi sa kalibutan. Amen. Ug matud pa sa iyang manual, no. Ang tuyo sa pagbuhat kanato dinhi sa kalibutan, matud pa sa Isaias chapter 43 versikulo 7, mingon ang Ginoo, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. Sakto ang ilang giingon ganino, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. Matud pa ni Isaias chapter 43 versikulo 7. Isaiah 43 versikulo 21 na kanayon, gibuhat ko sila aron daygon nila ako. Daygon nila ako. Pero ang atong pagdaig sa Ginoo dili lamang pinaagi sa atong mga pulong. Ang atong pagdaig sa Ginoo pinakanindot walay lain kundi pinaagi sa atong kinabuhi. Kinabuhi nato. Amen. Pananglitan, nindot kay imong tingog, no? Nindot kay imong tingog. Pero ang imong kinaiya, ang imong kinabuhi, puryagaba, dili ka gihapon, makapahimuot sa Ginoo. Amen. Bitaw. Next. Ay time pa. Matut pa ni Efeso, sulat ni San Pablo nga to sa taga-Efeso, chapter 1, versikulo 4 to 5. Mingon ang Ginoo, mahimo kita nga balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Mahimo kita balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Mao kanang iyang tuyo sa pagbuhat kanato. Na kay mga makasasalabay kita. Mao bito nga dinhi sa atong simbahan Catholic nindot kay pamation. Naay Lenten, naay Advent. Matakadlaw kita gitawag sa Ginoo, balik kita sa iyang dalan sa kaluwasan. Amen. Bitaw. No. Aron masayon kitang tanan, ipaagi na lang nato kini unsay katuyuan sa Ginoo sa pagbuhat kanato. Ipaagi nato pinaagi sa usa ka parable. Basaha dito sa screen, basaha. Kuski. Basaha.
Basahan. Pila ka butang? 5 ka butang anga imong hinumduman. Primero, go. Basaha. Nasabtan nimo? Nasabtan ninyo? Kining lapis, kung ibutang ran ako dinhi, way pulos, way gamit, way kapuslanan, except kung panalitan kining nga lapis, akong ihatag sa uban kamot. Ayo, basta ihatag na ako sa iyang kamot, aron mo gamit niini. Nasabtan ninyo, no? Itukyan na nimo sa kamot sa uban aron sa paggamit kining imong lapis, aron mahimo ka mahinungdanon nga lapis. Second, ikaduha, paspas gamay. Ikaduha, basahan. Maagyan na nimo ang kasakit sa pagtahal. Nasabtan ninyo kini. Sa wala pa ka moagi sa kasakit sa pagtahal, way gihapon hinungdan, way kapuslanan ng imong pakalapis. Mahimo ka mahinungdan ng lapis kun maagian nimo ang kasakit sa pagtahal. Amen. Ikatulo, basaha. May kapasidad ka sa pagwaktang sa imong mga sala. Kay ngano man, may pakapinan pag-eraser. Nga kung ang imong pagsulat sayop o dili maayo, pwede erase na lang nimo, ilistan nimo ang lain nga pulong. Nasabtan ninyo? Next. Basaha. Pinaka-importante nga bahin na sa sulod nimo. Dai, sa color imong gusto sa lapis. Yellow. Pink. Pink. Ikaw na Yellow. Ikaw daw. Blue. Red. Green. Green na yellow. Pero naibalo mo. Kana sa gawas, only dayan decoration ramana. Ang pinaka-importante naa sa sulod nga gigamit nato aron pagsulat, aron na imarka nga na atong makitaan. Gets ninyo? Pinakabililhon naa sa sulod. Ikalima, basaha. Basaha. Nakasabot mo? Isip mo sa kalapis, wakay labot kung unsang klase nga papel sa imong atubangan. Ang katungdanan nimo walay lain kundili pagsulat aron na marka nga makitaan. Gets ninyo? Sige, padayon. Basaha. Okay. This one is only parable. Sambingay lamang nakasabot mo. Sambingay. Ang iyang rombo, ang iyang tuy walay lain kundili ikaw, ako, kitang tanan. Sige, padayon. Basaha tanang. Okay. Padayon. 1. Nasabtan ninyo? Mamahimo ka mahinungdan ng tao kung itugyan nimo ang imong kaugalingon sa kamot sa Ginoo. Amen. Bitaw, sa kamot sa Ginoo. Itugyan nimo.
I-share na ko gamay ako akong experience, no? Actually, sugod sa pagkabata, ganahan ako magpari. Kaya nga naman, ang among kura paroko ang nga time taga Dawis, Bohol. Every time nga mo abot siya sa among baryo, bito, pinanggagawit na. Unya, mga pinakalamig nga mga pagkaon para sa pare. Sa usa kay gayon, ang among family mao sponsor sa iyang pagkaon. Sayo pa sa buntag ang among mama miyong siya, dyan, uban sa imo magulang, magukod ka mok manok. Kay mag-andam ta para sa pare nga mo abot. Gukod mi. Hago, pagukod ka na manok. Finally, nadakpan na mo. Gihatak na mo sa among mama nagluto. Pagluto niyo, pagsimut na mo, kalami na ni. Dul ko sa akong mama, pwede mangayo ko gamay. Unsa ingon niya? Ayaw hilapti! Para sa pare na, kung gusto ka mo kaon, magpare ka. Bantay ka, magpare doon ka na. No? Sugod ka lang higam, bantay ka, magpare doon ka. Pero ganahan ba ko, sa panahon sa misa, bito, no? Ang pare nga mo sulubok taas nga sutana, bito, ay ganahan doon ko kaya na. Ilabi na sa panahon sa komunyon. Di ba? Muli niya duha kalinya. Unyang pare mo siya, lawas ni Kristo. Amen. Ganahan doon ko kaya na. Human sa misa, pag uli na ako sa balay, kung na ay linungak na saging, gikuha na ako na. Gihiwa-hiwa na ako ka na maong saging ang iyang forma mura ug hostia. Gipalinya na ako ang akong mga mangut. Linya mo, kung dili sila mo linya, gikulatan na ako. Tinuod. Linya mo. Pagkabot nila sa akong atubangan ng mga lawas ni Kristo, tubag, amen, amen. Kaya kung dili, kuloto. Tungod kay ganahan dit ko magpare. Pero pagkabot na ako sa high school, sa sudat naman, nitambong ko sa Santos nga misa. Ganahan ko musimba. Kaya nga naman, mata gabi sa among balay. Walay sa kagabi nga walay pag-ampo. Mag-ampo dito mi. No. Unabahin sa pag-ampo, balik na ako kadali noon. Ang ako papa, grabe dito ka stricto, bahin sa pag-ampo. Sa panahon sa pag-ampo, kung panalitan, matulog na ka, sa pag-abot sa imong turno, rosary bito, di ba maghimay ka Maria, turno-turno na? Pag-abot sa imong turno, una nakatulog ka, kumu. Pag mata nimo kinahangan mag-ampo kay kung dili ikaduha nga kumu moapa sa imong ulo. No. So ang among pag-ampo usay para sa ni maghimaya ka Maria napuno ka sa pero padayon kay kung dili kumu. Bito grabe ka stricto. Usa kay kayon gani. No. Akong magulang frater naman may hapit na maorinahan sa pakapare. Nakanagdula mi soccer, football ba? Ang among kalaban, champion diha sa among lungsod. Kami mga estudyante, pelde man sila. Di snack mi. Pagbalik na mo sa balay, nagsugod na ang pag-ampo. Alas 7 sa among prayer room. Actually, turno sa pag-lead ka ng higayon, ako unta to. Naka-late na kami niabot. Pagsulot na mo sa prayer room, nagsugod man atong ilang pag-ampo. Ako papa ang nag-lead. Pagsulot na mo duha, gipaubos niya ang iyang anti-host. Gibutang niya sa iyang baba, tungtung sa iyang baba. Lagat siya sa iyang mata sa amo. Una mingon siya, kamu duha. Frater na kamu, pero mura ka bogo nga batanon kikod sa gawas. Mas maayo nga dita mo kang sa kaadlaw kay dita mag-ampo. Kaya nga itong kinabuhi gikan sa Ginoo. Kaya nga among papa. Sakit, yes, pero tinuod ang iyang istorya. Nga
Mas maayo kung di ta mo kaon usa ka adlaw kay di ta mag-ampo sa Ginoo. Ug mao kini ba ayang gitanong sa among kasing-kasing hangtod karon kinahanglan mag-ampo dud mi. Mag-ampo dud kitang tanan. No. Okay. Balik na ko ganiha sa akong pagkapari. Pagsimba namo, no. Pare nga kasagaran mo abot sa among bariyo, mga puti tanan, kana nga taga Dawis, Father Salinas, puti, usa Amerikano, usa taga Germany. Puti tanan. Sa pagsulod na ako sa high school, dili siguro ko makapare kay nga naman ito man gud ko sa ako pakabata ba basin ba magpare lamang kung puti ang atong panit. Pero pagsimba na ko first day dito sa high school sa Sudat, sobra nga akong kalipay nga naman primero nga nakasimba ko, ikaduha kay pare ang nagmisa nga pare mas itong pa kaysa ako. Pwede ay no nga itong magpare naningkamot ko pagsulod sa pagkapare. No. Hapit nang ko magpare, gitentasat ko sa ako, mama, John, ayaw na lang magpare. Ayaw na lang magpare. Ini na lang sa gawas, aron makatabang ka sa amo. Si nanay, dili siya ganahan nga magpare ko. Pero nga ako, papa, magpare dud ka. Nagkakanang higayon ba yan? Na itulo ka babae nga gibuya sa ako. Nakasabot mo buya, gibuya. Tulo pa jud, dili lamang usa tulo pa gud. Unang arang-arang kun igo-igo rang ilang naong. Kuwapa ra ba? Kuwapa. Pero mingon ko sa ako, nanay, mama. Kung dili ko magpare, magminyo ko, kung musakay kita og pambot gikan dinhi padulong sa Flores Island, malunod ang lansa, pinakauna akong luwason akong asawa. Ikaduha ako mga bata. Ikaw ikatulonay. Pero kung pananglitan magpare ko, ikaw ang pinakauna priority. Mugunit na lang mo. Bito, nakasabot mo? Nakasabot mo. Kung magpare ko, priority para nimo. Wala na'y lain, mama. Naghilag intaw na nga ako, mama. Naghilag. No? Kung naman, sige, magpare na lang ka. Pare ko karon. On every time mo bakasyon may ganin, kami tulo. Dungan may bakasyon. Sobra-sobrang iyang kalipay. Hangtod karon buhi pang ako, mama. Sobrang iyang kalipay. Usahay, gigwatsin ako sila. Nay, kung sa una mo yung nga motabang ko nimo, magminyo ko, dili parehas iniunta ang imong kinabuhi. No. Okay ra mo? Sige. Adong, dili pa okay ang... Okay. Sumao ka na. Gipili na ako ang kabubuton sa Ginoo kay kabubuton sa ako mama. Mabito nga nagpari ko. Pero dili magpasabot nga walay pag-antos Ginoo ko. Pag-abot na ako diri sa Philippines, sobrang ako pag-antos primero. No. Dito sa Christ the King panalitan no. Sa panahon sa pagkaon, actually pinakanindot nga panahon kay nga naman dito sa Christ the King mga pare gikan sa nakalain-lain lugar. Pero kanang higayon para nako dili pinakamayo nga panahon kundi pinakabugat nga panahon para nako kay nga naman hindi ko kahibalo mo istorya English, dili sa ko kahibalo mag-istorya Tagalog. So gusto ko mangayo kanang ganahan ko mukaon. Pero kung saan man ako pangayo, di hilom-hilom na lang. Kung diha sa lamisa mag-istorya sila mo katawa sila, mo apil sad ko pakatawa. Pero kung pangutanon ako kung ngano man nakatawa, nakatawa ko kay nakatawa ba mo? Lisod no. Hangtod nga usa ka gabi, naglikay man ko panihapon.
Asaman ko niato ko sa simbahan. Atubangan sa tabernacle, naghila ko. Ginoong, kung dito po ko sa Indonesia, mulingi ko sa tuo na ako papa. Mulingi ko sa wala na akong isoon. Mulingi ko sa atubangan na akong uncle, akong auntie. Dinhi, everything new. Pero unsay tingog sa Ginoo, anak, dili ta kabiyaan. Di ta kabiyaan. Pili ta ka, manhid-dingid, aron sa pag-alagad sa akong katawan. Magbalikon. Lipay ko. Pagtuna ko Bisaya, grabe Ginoo ko, unsa klase nga Bisaya ani? Kay Bisaya ang akong nakatunan, first assignment nako Surigao noon. Imagine, first day pag-abot na ako dito sa Surigao, ang ako pangutana sa working student, ang iyang ngalan Nini. Miun Nini, nabang atong district superior diri. Ang akong gipaabot nga tubak, tulo ka possibility. Naa, wala kahibalo, pero unsa iyang tubak, inday uno. Dili sa tulo. Inday uno, unsa na inday uno, nga ako nakatunan na wala ko kay balo, nga naman inday uno na sad ni, mabuang tani, no, nabuang. Pero tinud, kung gusto ka mo sunod kang Kristo, mabuang tao sa haibay, no, makapabuang. Amen. Pito, makapabuang. Nga naman mo, sima mo, nga dagan ang inyong trabaho, makapabuang tinuod. Pero tungod sa Ginoo ganiya, ang iyang tuyo ganiya, nga daygon nato siya, maog ni atong himuon. Next, aron dili ka matulog, na usa ka video, please. Okay. Kini usa ka video nagpadayag nga tungod sa iyang gugma sa Ginoo, tungod sa gugma sa Ginoo nga niya sa ang kasing-kasing naningkamo siya bisan sa pag-atubang sa mga paglutos kanila. Let us see this video.
Siguro nakasabot mo ano. Pero kining maong video panglutos sa mga Christian sa una, mga sumusunod ni Kristo sa una. Kay gusto sa mga hari nga sila ilang simbahon dili si Kristo. Ug tungod ni ini gilutos sila pinaagi sa pagpakaon sa leon. Pero para sa mga sumusunod ni Kristo, nga nanaang Ginoo diha silang kasing-kasing mingon sila bahala. Nagipakaon mi sa leon, basta pinaka-importante ang among pagtuos sa Ginoo, makpabilin ligon. Why? Kaya gisandik na nila, baya, gitugyan na nila ang ilang kaugalingon sa kamot sa Ginoo. Amen. Mabitong usa ka dinhi sa Philippines nga nakanayon. Sige, tanaw pa ninyo kay wala ka mo kadungog sa ako. Sige, sumauro to, no? Ang mga Catholic, Christian sa una, sumusunod ni Kristo, gilutos, gipakaon sa mga leon, no? Ang uban gani, gisugba, ang uban gani, giprito, kanang gibutang sa unsa bitaw? Giprito. Basta nakalain-lain mga pag-antos, pero ang ilang pagtuos sa Ginoo, nakpabilin ligon. Kita mga Catholic, ilabi na karon panahon ba no? Mo serbisyo kita gani sa Ginoo, mo ihap man guta. Ang uban ay babag ikan sa atong kaugalingon family mismo. Ngano man sige man magsimba. Ngano man sige mabasa dito sa simbahan. Pero ayo kalimti no. Dili sayon pagsunod kang Kristo yes. Sa usa ka awit na kanayon, dili sayon tanan kanta, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghan ang dal. Okay, mao to. Daghan tunok nga ang mo maagian. Pero kung gusto ka mo sunod kang Kristo sa tinuray, agian gud nimo sa kinasing-kasing uban sa kalipay. Kaya dito sa unahan, ang Ginoo nag-andam para kanatong tanan kalipay tayon, kaluwasan tayon dito sa kingharian sa langit. Next, ikaduha basahan, daghan mga kasakit, mahimo ka mas tinuod. Kitang tanan ba yan? Naagian nato ang mga kasakit, mga pag-antos sa atong kinabuhi. Tinuod dili, tinuod. Dagan mga kasakit, dagan mga pag-antos na atong naagian. No. Dinhi sa parokya, almost matagabi, nakita na kung usa ka mag-ayon. Ala ko kay balo, nakalimot mo ilang alam. Pero matagabi, naghinlo sila sulod ning simbahan. Naghinlo. John Ray siguro. No. Sobra nga akong kalipay. Nga nakahinlo sila sa balay sa Ginoo. Matakadlaw sa misa sa grabe kaganahan nako kay ngano man. Mga psalmist, kinahanglan mo practice ka mo una aron makakanta ka mo sa taas. No. Mo practice ka mo una. And that is take time by no. No. Kung galing pagkanta ninyo sa taas, yabak panalitan. No. O di mao panalitan. Di ba ang uban kakita no? Ni kanta-kanta pero dili maayo ang iyang tingog. Di ba mosaway kita sa ilaha? Pero kung nauhagon nato aron sa mahimo elector, commentator, di ta ganahan. Pero ganahan kita mo saway.
Pero bahala ba ang mosawi kita basta pinaka-importante, pasidunggan nato ang Ginoo. Diya sa atong pagka-lektor, pagka-commentator, pagka-mag-aawit, apilo sa pag-decorate kining ato simbahan. Kung dili kita, kinsa pa bayata. Kung dili kita, kinsa pa atong gisandigan. Kung dili karon, kano sa pamanta mag-alagat sa Ginoo. Amen. Next. Before mo padayon, naisap-usa ka YouTube para nato. Kini YouTube siguro, nahibalo na kamo. Nick Fujikik. Nakabati na mo? Nick Fujikik. Walay kamot, walay tiil, pungkol. Pero tungod sa grasya sa Ginoo, makalangoy siya, mahimo siya speaker sa tibuok kalibutan aron magdasig sa mga tao. No, let us see. Sige. My name is Nick Vujicic, and I love traveling around the world, fishing, golfing, and swimming. I love living life. I am happy. I love living life. I am happy. Thank you very much. Nice to see you. My name is Nick Vujicic, and it's a pleasure to be with you. So I have no limbs, but I have my little chicken drumstick. And so it's like, you like that? That would be really cool if I could get this and get some techno going. Like, here we go. 1, 2, 3, 4. Yeah. There you go. You like that? Is that cool? Beautiful. But honestly, along the way, you might fall down like this. Ready? Right? Hello! Right. So what do you do when you fall down? Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, I'm not going to get anywhere. But I tell you, there are some times in life where you fall down and you feel like you don't have the strength to get back up. Do you think you have hope? Because I tell you, I'm down here, face down, and I have no arms, no legs. It should be impossible for me to get back up, but it's not. You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, if I fail and I give up, do you think... I was 8 years old, I did want to end my life. Just felt hopeless, broken, alone. It's like it was pointless. There's no point to my life. There's no point to going to school. I didn't even think I was even going to be able to go to university, you know, when cold. I don't know how to describe it, but it's like bitterness as well.
describe it, but it's like bitterness as well. I love living life. I am happy. Nakita ba ninyo ang Ginoo amazing kaayo? No, nga Nick Fujikik walay tiil walay kamot pero makalangoy siya. Ako kompleto nga ako tiil kamot, wa ako kay balo mulangoy. How amazing ang Ginoo. Unya kini nga Nick Fujikik bisan walay kamot walay tiil pero karon no. Nilsangyaw siya sa mayong balita almost every nasud no. Aron sa paghatak sa mga tao kadasik nga kinahanglan gayt musalik sila sa Ginoo, mamahimog sila instrumento sa pagdala sa kaayo sa Ginoo ngadto sa uban. Nick Fujikik, challenge usa para nato siguro. Kung Nick Fujikik gigamit sa Ginoo bisan sa kapungkol niya, how much more kung kita baya na atong tamot, na atong kompleto nga tiil, na atong mga mata, unta, gamiton nato kining atong lawas alang sa kadaghanan sa Ginoo. Amen. Bitaw. Next. Ika-tulo, basaha. Ang mga kasakit mamahimo nga tulay sa pagpalambo o pagligon kanimo. Nakasabot mo? Nakasabot mo? Sa una, baya, pagtuna ko Bisaya, di ko ganan man ko mauli. Pag-abot na mo primero, kami upat kabuok. No. Duha gi-assign dito sa North, duha din sa South. Kami din sa South, ang usa right after 3 months, niuli siya sa Indonesia, kaya nga naman, di siya kagawanta. Human sa pagtun English, Bisaya, gi-assign sa Surigao noon, uli si. Uli, di siya kagawanta. Ako, praise God, kay tabian ko, ganahan ko sa mga bata, na magtuon may Bisaya, magtuon may sa mga dako, mga youth ito, imbes nga among gipangayo, maayo ang ilang gitudlos amo kay bastos. Tinuod. Ang ilang gitudlos sa amo, bastos. Mabitong walay lain ang akong himuon. Muato ko sa tindahan, mupalit ko candy, ibutang na sa akong bulsa. Kinsa akong kauban mga bata. So kung makita na ako mga bata, dali bata na candy diri. Maka-istorya-istorya mo, istorya-istorya min. Mabito, nga nakakatuon man ko pagtuon Bisaya, sulod sa pipila ka mga bulan, na ibalon ako mag-Bisaya. And sugod ka lang higayon mo, ingon ko sa akong kagalungan, I love Philippines so much. Kaya naagian na ako ang mga kasakit din sa Mindanao, pagtuon Bisaya. No? Nakabati mo siguro sa una. Pag misan ako primero dito sa Dinagat, Panalita. No? Di ba tubag sa mga pangamuyo kay lain-lain, na Ginoo dungga kami, Ginoo patalinghugi kami, Ginoo paminaw kami, pamatiak. Pero kanang higayon mo ko nga, sa matak pag-ampo ang atong tubag, Ginoo pamatya kami. Instead nga Ginoo pamatia kami. No. Pamatya. Lisod. Una, primero nga pinakasakit, nag-andam ko wali sulusaw sa kasamana. Matulog ko gabi gani, mata ko dahil kini tinudo dili ni grammar sa Bisaya, tinudo dili. Pero pag misan ako sa Domingo, nga akong giandaman sulusaw sa kasamana, human sa misa, usa ka batan-on ni duol siya sa ako, men so Father, dili kami kasabot sa imong Bisaya, bisan gamay. Grabe kasakit nga akong giandam usa ka semana. Ang resulta wa ako kasabot bisan usa ka Ginoo ko. Unsa masabtan unta niya bayang ako dili Pilipino. Unta. Nakangiyang gusto ka perfect jud kaayo. Di grabe nga ako struggle to. Sakit na. Pero walay akong dalang pananggawas sa Ginoo ba? Kung nag-antos-antos gani ko, Ginoo ang akong duulan diha sa pag-ampo, diha sa pagsimba.
Okay. Bitaw no. Bisaya no. Lisod kayo pagtun Bisaya. No. Sa usa ka higayon sa nagmisa man ko dito sa Dinagat Island. So sa kagamay nga chapel, unang ebanghelyo ka ng higayon bahin sa hingpit nga pagsunod kang Kristo. Ang ginoming sa kung gusto ka mo sunod ka nako, ibaligyan ninyo ang inyong katigayonan ug sunod ka nako. Kay nga naman, pagmahal sa atong katigayon ng bitaw, usahay mahimo babak, bisa na lamang sa pagsimba sa Ginoo. Pero kanang higayon sa akong walimin, kung gusto ka mo sunod kang Kristo, ibaligyan ninyo ang inyong katigulangan ug sunod nako. Instead nga katigayonan, katigulangan. Mugod kayo naong sa mga tigulang. Unang alagad ni Dulce sa ako, Father, dili katigulangan, katigayonan. Pero mingon ko sa mga alagad, sige na lang good total, katigayon o katigulangan, igaagaw raman na. Pero tinuod ba, no? Sakit, usahay. Di ta katulog. No. Napausa, okay ra? Okay ra mo? Dito sa Loreto, ang uban naka-istorya ko, sa Loreto, alas 11:30, nidulang among kusinera sa amo, Father, mukaon ka pantat, nakasabot mo pantat, kana isda nga gikan sa suba, no. Mingon ko, dili ko mukaon pantat, pero pagbutang niya para sa paniuto, grabe nga kung kaon ka na, kay nga naman gisagol og sili, na ipay kalamansi, kaunhang to na tulo-tulo ang ako singot, reklamo dayon. Ingon ka nga ganiha nga di ka mo kaon pantat. Nga naman karon grabe ang imong kaon pantat. Mingon ko manang sorry dud kayo. Pero ang kahulugan sa pantat sa among sinultihan lubot. Lubot. Kini lubot ba? Ana pa siya nakasabot nga naman nagbalibat ko kay meaning sa pantat sa among sinultihan lubot. No. Katawanan, yes, pero sa ako ba, sakit to. Sakit. Pagtuon Bisaya, kalisod. Mabito nga miaging 2007, pagbakasyon ako dito sa Indonesia, pag-uli na ako, mingungan muuli na ako sa Philippines. Ang among bakasyon, 3 ka bulan. Pero kadua nga bulan, muuli na ako, dito sa Philippines. Ha? Napausa ka bulan habilin man, muuli na lang ko Kaya nga naman, gimingaw ko sa Philippines, Kaya nga naman, nakaagi naman ko nakalain-lain kasakit. No. Kasakit. Dili lamang sa mga pagkaon, apelo sa pagsalikway sa laing tao dito sa Dinagat. Kaya nga naman, nakabati mo PBMA, Philippine Benevolence Association Missionary. Tungod sa ilang pagka-PBMA, gi-excommunicate gikan sa simbahan Catholic. Nisulod ko sa usa ka balay. Pakabati sa tagbalay nga ako pare sa Catholic. Mingon siya, gawas, uli. Ulaw to. Pero mingon naing, pare sa una, tinuod na, pero ako Indonesian, gusto ko mangutana kung magpabilin ka sa PBMA o mabalik ka sa simbahan Catholic. Kung mabalik ka din sa simbahan Catholic, at imano na ako, alagaan na ako. Pakabati niya nga ako Indonesian, ni kalma siya, gi-welcome niya ako, gihatak niya snack para nako. Pero the best things ka lang higayon, nibalik siya sa Catholic. Pero nangutana siya, kumusta nga ako sing-sing, kana ilang special nga sing-sing, no? Mingunay, kana nga sing-sing, bisan isulo pa sa sing-sing sa imong tudlo sa tiil, okay ra, basta ang imong kasing-kasing naa sa Ginoo. Balik sila sa simbahan Catholic. Nalipay man ko kayo ka, dili lamang usa ka family, pero usa ka purok, ni balik sa Catholic. Pero ang kaaway nako walay lain kundili ang pare sa simbahan Pilipinista kay
sakop na sila sa simbahan Pilipinista. Gikuha na ko ang ilang membro buti pasabot nga nakulangan ng bana ang ilang income. Hindi nasuko sila sa ako. Aron magmalinaw ni balhin ko sa lain lugar sa Kagjanaw, sakop gihapon sa Dinagat. Human sa tulo ka tuig dito sa Dinagat, Kagjanaw, balhin ko dito sa Sambuanga, Sibugay, sumal sa akong gingon ganiha. Naka dito mga Muslim, unom ra ka bulan, gibaharang nga kidnapon, ni gawas ko dayon. No. Una sulo sa 30 ka tuig, 30 ka tuig din sa Philippines, na itulog ka, mura ka masakit nga experience, nga dito ko kalimut. Primero, hapit nang gikidnap ganiha dito sa Sambuanga, Sibugay. Ikaduha, tungo sa politics, una sa misinterpret nilang ako wali, nakadawat ko threat. Kaya ka nga parokya sa una, na isa pare nga gipusil patay. Una ako ikaduha nga kadawat og threat. Praise God nga nakagawas ko. Human sa paggawat na ko niya ng maong parokya, right after 2 weeks, gipusil nila ang ako driver. Sa Domingo sa hapon, alas 3. Pero nakagawas na ko. Ikatulo nga, dito ko kalimut, nag-drive ko sakyanan. Tumbling ang sakyanan, ang tanan mga ligit sa taas. Kaming tanan na sa ubos. Pero imagine, bungkak tanan ka nga sakyanan. Pero praise God, 5 kabu kami sa sulod sa sakyanan. Bisan samat kamay, wadut samat. Mabito nga uban, mingon sila nga, pare man gud. Pare man gud, ingon sila, dili. Tungo sa Ginoo. Basta dulgan kita sa Ginoo baya, panalipdan kita sa Ginoo. Mamatay kita tinuod, yes, mamatay kita. Pero ayang kanindot kung mamatay kita uban sa Ginoo baya, no? Amen. Mamatay kita tinuod. Pero mamatay kita uban sa Ginoo. How blessed we are. No. Kaya nga naman, saat sa Ginoo, bisan asa siya, atua usap kita. Ugmao pa kini, kalipay nato sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Next, padayon, bisan takiling na ang screen. Once in a while, a video comes along that is Next, powerful enough ikaupat. to transcend cultural and language. Basa ikaupat na tikiling naman eh. Sige, basahan ninyo. Please, ang pinakabililon sa imong pagkatao ang naa sa sulod. Nakasabot na mo, no? No. Sumala sa akong gingon ganihan, no? Ang pinakabililon ang imong kinaiya, ba, no? Ang imong batasan. No. Batasan nimo. Nga sumala sa akong gingon ganihan, bisan sa gwapan nimo, bisan sa kagwapo nimo, pero libakera, marites, gamay siguro ang imong kauban. O may posibilidad nga imong kauban sa una, mo talikod nimo, tungod sa imong pakamarites, pakalibakera, tinuod na ang pinakabililon sulod sa imong kasing-kasing. Sige, go video, dong, aron dali. Sige, madali na lang to. Sige. Napiko na sa ani. Oh, nakakaton mo. Gwapo dili ka ng tatay ganiha. Ganyang inyong nakitan diya sa video ganiha. Gwapo dili ang tatay, gwapo dili ang iyang sakyanan, pero dili gwapo ang iyang kasing-kasing. Kontra sa iyang bata, nga bisan iyang pakabata, gwapo ng iyang kasing-kasing. Gibati niya ang kalisod sa maong tigulang. Niuli siya sa balay. Di ba ganiha? Gikuha niya ang iyang kwarta gikan sa
alkansya mismo. Gibana-bana niya ang til sa maong tigulang, gipalit niya, gihatag niya sa maong tigulang. Nakabantay mo sa reaksyon sa maong tigulang human sa pagdawat niya kanang maong sapatos? Nakabantay ba mo? Human sa pagdawat niya kanang maong sapatos, gikukus niya, gibutang niya sa iyang kasing-kasing. Buti pasabot nga sobra-sobra ang iyang pasalamat niya ng maong bata. Amen. Tuguti usap ako sa pag-share sa akong kagalingon while dito pa ko sa Santa Maria. Sa usa kay gayon, gikan ko sa Santa Maria padulong dito sa Davao. It takes 4 hours. Gikan sa Santa Maria alas 6, wa po ko mamahaw. Pag-abot na ako dito sa Davao, tungo sa gigutom, tulo-tulo sa mga ako singot, kay gigutuman, nisulot man ko sa usa ka Jollibee. Ang akong gi-order ka nang higan kay gamay ka ang akong kwarta, ang akong gi-order, kini burger o french fries. Lingkod man ko sa usa ka lingkuranan, usa ka lamisan. Taw-taw nakita nako usa ka makikililimos. Nakasabot mo makikililimos, gamay nga bata. No. Gusto siya mosulo sa maong Jollibee. Pero dito sa Jollibee, sa pultahan na ay security guard. So giabog na, gawas! Pero kanang bata, gikuot niya sa iyang bulsa, gipakita niya nga na iyang kwarta. Pero asa gikan ka ng kwarta, gikan sa mga manggihatagon nga mga kasing-kasing. Gipakita niya na akong kwarta, gusto ko mo palit sa sulod kay gigutom. So gipasulo na sa maong Jollibee. Paglinya niya sa Jollibee biton, ang mga tao nga na sa linya, nibalhin sa lain linya, kaya nga naman, baho man good kadang bataa. Gifilusap niya kanang bata ang iyang presensya, dili makapahimutang sa mga tao nga nasa sulod. Gihatagan siya chance pag-order. Pilang iyang order, gamay iyang kwarta. Only kanang small nga french fries. Pero human sa pagdawat niya, pag-uli niya kanang dalig man, gibangga niya kana usa ka lamisa, nahulog ang iyang french fries. Duko siya, unya giipo niya kanang french fries. Ako nga nakakita sa iya, miyong Ginoo, basin baya ikaw kini nga gusto mo sulay sa akong kasing-kasing, sa akong gugma para nimo. Kay nga naman, ni santop man ko sa akong hunahuna, nga bisan kung sa nga atong gihimuon, sa labing ubos niyang igsoon, atong gihimo para niya. Mao ka nang gisantop sa akong hunahuna. So gihatag na akong burger sa iya ha. Pagdawat niya ka ng maong burger, apilusap ang iyang french fries nga hugaw na, nakapatulo sa akong luha kay paggawas niya bitaw, gitawag niya ang iyang kauban nga mga makikililimos na mga bata. Unya gibahin niya kanang iyang burger o french fries sa iyang kauban nga mga bata. Naghilak man ko. Kaya nga naman, kining bata baya. Tinud nga hugaw sa atong mga mata. Yes. Pero sa mata sa Ginoo, grabe ka hinlo. No. Sa atong mga mata, kining bata bahu. Yes. Pero sa mata sa Ginoo, humot kayo, tungos kayo ang iyang kasing-kasing nga mabination sa iyang mga kaubanan nga mga bata nga makikilimos. You feel it? Nakabati ka sa maong kalisod? Diha sa atong palibot ba? Nausap nga itong mga silingan na kalisod-lisod ba? No? Ayaw kalimti. Ang imong mga silingan ng kalisod-lisod, ang imong gitabangan, dili ang imong silingan, kundili ang Ginoo mismo nga imong gitabangan ba? Ug madamlak, makadawat ka gihapon ganti gikan sa Ginoo. Amen. Next. Basaha, sa matak lihok nimo, nakasabot mo marka, pero marka ba, depende sa imong pagtratar sa mga tao. Depende sa imong pakikhalubilo sa mga tao. Pananglitan,
kini si Nanay Lita, asa man to, Nanay Lita. Kailan ninyo si Nanay Lita? Huy, kailan ninyo si Nanay Lita? Nanay Lita, no? Nanay ang marka sa ako. Unsang klase nga marka? Ay kini si Nanay Lita, no? Maampoon kaayo, manimbahon kaayo, mataghapon na siya sulo sa simbahan sa pagampo. Marka na. Kini nga akong kauban mga tatay diri sa Pikas, nakita usap na ako, no? Matak-adlaw, simba. Marka na. Nga manimbahon sila taliwala sa kalisod sa ilang kinabuhi, mo simba na. Nasa po sa katata. Diha sa Pikas. Kana sa Pikas, no. Nga naglakaw siya, dili na straight. Kaya mura ka nakaagi na siya stroke. Nasa po sa kamakti ayon diri, no? Marka na ng ilang ihatag sa ako. Unsa ilang markang ihatag sa ako, manimbahon, maampoon. Ug ang ilang pag-ampo, dili lamang para nila, pero para usap nato nga magmalinaw ng atong pagpuyo din sa kalibutan. No, ang ilang pag-ampo. Uban ka namo dito sa altar sa Ginoo, mag-ampo, dili lamang para nila, dili lamang para namo, kundi para natong tanan. Kana marka. Pero kanang marka depende sa ato. Kung pananglitan makita nako kining nanay sample ano. Example ayo kasuko no. Dili ka marites di ba no. Dili. Pero kung pananglitan makita nako sa kananay nga marites ka marka marites ka ayo nani. No, depende sa atong pagpakighalubilo sa tao. Mabito nga miaging Miyerkules badles dito sa Surigao sa una no. Samtang nagbadlis ko sa ila na usa ka dalaga. Gwapa sa. Pero tabian, pag atubang niya sa akong atubangan ng nga father, gamay ang imong pagbadlis sa ako, kay basin mapaya ang akong lipstick. Ang iyang pulbos. Imbes nga iyang gipangayo gamay, gisagol na ako ang akong tudlo, 5 ka tudlo sa abog. Una mingon ko nga, tuuhi ang ebanghelyo pag hinulsul, puno ang iyang nauabog. Dili kini pang-arti man ani, kini abog aron maangko nato nga kitang tanan gikan sa yuta, mo balik kita sa yuta, mga mahuyang kitang tanan. Ini kamatay nato ang atong lawas ni balik sa yuta, pero ang atong kalak ni balik sa iyang gigikanan ang Ginoo. Amen. Mabito nga usa ka awit nga nindot kayo dinhi sa Philippines nga nakanayon, nagmula sa lupa, nagbabalik na kusa, ang buhay mo sa lupa, nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa. Before ka maghinlo o makuha, ang balok, ang muta na lang sa imong gison, kuhaon una nimo, baya, balok sa imong mata. Buti pa sabot, ayaw paghukom sa uban tao. Kay basin baya, kita ang mas masawayon kontra sa uban. No, balik nato ganiha, ang pinaka-importante na sa sulot nato, kinaiya nato, hiyas nato, batasan nato. Let us see this video. Go, Marka Liho. Go dong. So paningkamutan nato nga atong marka nga atong gibilin sa kasing-kasing sa atong mga kaubanan, maayo unta. No. Okay, time pa dong. Kung pananglitan dili maayo ang atong kinabuhi pananglitan, no. Una magdisgrasya ta, no. Ang uban mo nga sakto sa nga disgrasya siya. Ang uban ganin mo sila mirisi ka. Tinuod dili mirisi. Nalipay sila kung nagdisgrasya kita. Pero kung maayong tao kita, marka nga atong gibilin nindot mo ingon sila kaloisat, maayo ra ba na nga tao? Kaloisat. Okay, let us see this video.
ยังไง ที่แบบห้องอ่ะโอ้โห อะไรจังหวะ Bau amso. อุ้ยมึงเยี่ยวหน้าร้านกูเหรอไอ้เบนออกไป มันไปทำอะไรให้ปลานักหนา มองหายเห็นแล้วสิโอ้ย มันไม่อยู่แล้ว CCTV. I-check niya sa CCTV.
nakasabot mo, no? Buang, di ba diya sa sulod? Kay buang siya, ni santob sa huna-huna sa tao, apil sab kita, nga tanan mga kadautan na sa buang. Di ba ganiya? Lain tao ang nanghi, pero siya ang gipasangin lang. Pero siya, kita anusap ninyo ba? Siya nga nagbadlong sa tao nga nanghi diha, no? Pero siya ang gibadlong, gipasangin lang sa tag-iya, nga siyang nangihi, no? Siya nga nagbantay sa tindahan, giluba. Di ba na ikawatan ganyan nga gusto mangawat, manulis diha? Pero tungod niya, safe ang tindahan, samtang siya mismo giluba. Unsay pagtulunan para kanatong tanan, mga igsoon. Makaingon nga walay tao dinhi sa kalibutan nga butan kaayo nga walay iyang sala. Walay tao nga dautan kaayo nga walay kaayo nga ato makitaan diha sa iyang kinabuhi. Nasabtan ninyo, walay butan kayo tao nga butan kaayo gayud nga walay inyo makitaan nga sayo o kakulangan. Walay tao nga dautan kayo nga walay inyo makitaan ang kaayo. Depende man gud sa atong panglangtaw sa ilaha. Amen. Basta pinaka-importante message para kanatong tanan nga ibilin nato ang the best nga marka para sa atong mga kaigsuonan. No? Sugod diha sa atong taksa ka family. Next, basaha kitang tanan susama sa usa ka lapis gibuhat sa atong magbubuhat alang sa usa ka talagsaong mahinungdanon nga katuyuan. Kita gibuhat alang sa talagsaong katuyuan. Padayon, basaha, kay nasayod ako sa pagbuhat kanimo uban sa inyong mga laraw aron mauswagon inay maalaut ug paghatag kaninyo kaugmaon ang inyong gipangandoy. Padayon, nanumpa ang Ginoo nga labing gamhanan, ang akong gilaraw mahitabo gayud ug ang akong pagbuot matuman usab. Padayon dong. Wala na? Sige. Time pa. Unya na lang. Kanang katapusan, no? Okay. Gigutom na mo, gamay ra kayo nabili, no? Kini siguro komunan na para ninyo, pero mura ka refresh na lang nato, ilabi na kining panahon sa Lente, no? Espirituhanon batuk. Basaha? Basaha! Sige. Kana sa ubos, pito ka mga dakong sala, padayon dong. Basaha? Padayon? Padayon? Okay, basaha? Taas nga pag-ila sa kaugalingon, Lucifer, pride carbo. Kanang iyang mga biblical nga base, no? Padayon dong. Okay, basaha? Pipila ka mga kinaiya sa garbo. Basaha? Ay, way klaro ang inyong pagbasa, Ginoo. Mabuang ko sa pakabati nako. Pero tinuod, gibuhat nato ang mga butang para sa atong kaugalingon dungog, dili para sa Ginoo. Nasabtan ninyo siguro, no? No. Pananglitan magsalmo ta diri sa simbahan. No. Nindot ang atong tingog pero ayaw kalimti. Ang atong nindot nga tingog grasya na gikan sa Ginoo. Nga atong gihalat balik alang sa pagdaig sa Ginoo. Amen. Bitaw, no. Gihimo natong tanan alang sa pagdaig sa Ginoo. Dili para sa atong kaugalingon dungog. Nindot kaayo ang imong tingog, nindot kaayo. No. Kung wala ka mura ka mingaw man mi, pero kung naa ka, nindot.
Pero ayaw kalimti. Kanindot sa atong tingog inubanan unta baya sa atong kinaiya, atong mga hiyas. Amen. Bitaw. Next. Basaha. Basaha. Padayon. Agresibong paglihok batok sa uban. Padayon dong. Pipila ka kinaiya sa kasuko. Primero, kanunay kini nga giubanan sa pagdumot. Kanunay nangitaw panimalus. Nawala ang atong maayong panghukom. Kulang kita sa kalinaw sa hunaw-hunaw kalag. Okay. Kanunay kita kini giubanan pagdumot. Nakaagi na kamo pagdumot? Tubaga! Nakaagi na kamo pagdumot? Unsa inyong makuha kung magdumot mo? Nawala? Nawala? Na yung makuha wala na kung magdumot ka. Wala. Naanay, bisan nun sa imong himo, nagod na imong makuha. Kung magdumot ka, imong makuha, stress. While lami ang atong kinabuhi, mas lubon kita kayo. No. Mas stress ka ni magdumot ka ni ka. Bisan lami nga mga pagkaundimos imot sa imong atubangan, mainumdum ka gani sa mga tao nga imong gidumtan, mawad-andan ang imong gana sa pagkaon. Tinuod dili, tinuod. No. Kinsa gani imong ngalan? Riza. Risa. Pananglita, no? Nagdumot ko kang Risa, unya Risa kay maayo mo kanta. Nakabati ko sa tingog ni Risa nga ni kanta dito sa karaoke. Usahay nagadamgo ako, na ikaw ug ako, nakahigugmaay. Risa man ni, mamatay unta na siya Ginoo. No. Nagdumot man ko. Pero modungog ba ang Ginoo sa imong hangyo? Dili. Ang Ginoo mo ingon nimo, pasaylo nimo si Risa dili lamang kapito kundi kapituag pito. Buti pa sabot nga pasaylo nimo siya sa walay inututlanan, walay kinutuban. Sama sayang pasaylo kanato, ano? To be honest, matag adlaw nakasala kita sa Ginoo. Matag adlaw, matag guto, matag segundo sa atong kinabuhi, nakasala kita sa Ginoo. Tinuod dili, huna-huna lamang nimo, no, ni tanawa ang ako silingan, uriag gaba ang ako silingan, bisan huna-huna lamang ba, no? Nakasala ng kita. Ang atong mga pulong, nakasala gamay ang atong mga bata, no. Manila Suni Gawas. Nakasabot mo Manila Suni Gawas? Nakasabot mo wala? No. Ang imong asawa na himo iro, ang imong mga anak mahimo baboy. No, dumot. No. Hayop. No. Imbes nga dinhi sa sulod sa simbahan, kini nga pinaka-importante pa rin. Sa sulod sa simbahan, no? Kung sa ordinaryo nga Sunday, o sa pista panalitan. Di ba nindot kayo atong awit? Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Nindot kayo ang atong tingog sa pagdaig sa Ginoo dito sa simbahan. Ayaw kalimti ba? Nga ang Ginoo nga atong gipasindungog diha sa sulod sa simbahan, sa pag-awas nato gikan sa balay, ang Ginoo gihapon ang atong gialagaran diha sa atong family. Amen. Bitaw. Mabito nga mga ginikanan, ayaw gayud pagtunglo sa inyong mga bata, bisan sa kabadlungon ang imong mga bata, ayaw gayud pagtunglo sa inyong mga bata. Amen. Kaya nga naman, kalipay sa yawa kung gitunglo ka sa imong bata. No. Amen. Pero pagdumot ba, no? Akong galing ng experience. Nga naman pakapare nako, nag-apply man ko diri sa Philippines. Kay di ko ganahan mo tanaw sa ako, Papa. I'm so sorry, namatay na. May he rest in peace. Pero nga naman dili ko ganahan sa ako, Papa. Grabe ito ka straight ang ako, Papa. No.
sa usa ka higayon. Nay amo duha ka kabayo, nakasabot mo kabayo no. Dito sa bukid nay among uma sa kapi bitaw, kapi nakasabot kapi, mura ka 10 hectares. Human sa pag-ani namo kanang kapi, kanang duha ka kabayo maoy mudala maong kapi dito sa lungsod aron ibaligya. Ako nga akong magulang nga pare sa una nga sa elementary pa, ang among katungdanan nga matag buntag ibalhin namo kanang kabayo sa mas maayo nga sagbot sa usa ka higayon. Pag-abot namo dito sa gihikta namo nga kabayo, usa ka kabayo wala na. Pag uli namo sa balay pa ang usa ka kabayo wala na. Sige mag-eskwela sa ta. Eskwela min. Huban sa pag-eskwela, siya ang nangita ka ng kabayo. Mga alas 4 sa hapon, nigbalik siya uban sa kabayo. No. Ang kabayo iyang giguyod sa tuong kamot, pero sa wala nga kamot na ay latigo. Pag-abot niya sa balay, gihikta niya ka ng kabayo sa punuan sa kapi. Unya gitawag niya kami duha akong magulang nga pare. Gibunal niya kami din sa among likod bito. Hangtod na tulo-tulo ang dugo. Una pa kay balo sa ako mama nga grabe na pagbunal niya sa among likod, nisinggit sa ako mama. Patyo na lang nimo ka ng bataa. Unsay tubag sa ako papa, hilom ka diha kung dili papilon ta ka. Pero kanang iyang pagalatigo sa among likod nga hangtod ni tulo ang dugo, dili kayo sakit. Ang pinakasakit mingon siya, kamo duha timanin ninyong duha. Kamu dua dili kayo importante compare sa kabayo. Mao kini ang pinakasakit. Pinakasakit. No. Pinakasakit. Ug mao kini nagtanom kadumot pagdumot sa okasyon. Pag-abot na ako diri sa Philippines, assign ako dito sa Surigao human sa pagtuon ako Bisaya. First priest assembly dito sa Surigao. Samtang assembly min ang among obispo Bishop Miguel Sintes taga Bohol SVD gihapon. Mingon siya nga usa ka obispo dito sa Sambuanga dapit sa Sulu gipusil patay sa mga Muslim. No. Kanang balita niabot dito sa Indonesia. Nagsulat ang ako papa nangutana siya sa ako kumusta ako diri. Pagdawat na ako ang sulat, igo ramon mo balo sa iya, okay raman ko dinhi pa. Ibalik dito sa Indonesia. Wa ko'y interes sa pagbalo sa sulat sa ako papa. Kaya nga naman, nagdumot pa ko gihapon. Grabe ang akong pag-antos to. Every time nga mawali ko bahin sa pagpasaylo, usara katudlo akong itudlo sa akong mga tao, pero tulo katudlo ni balik sa ako. Mao ka ng pinakasakit. Unsa akong himuon. Nibalik ko sa year 2007, aron sa pag-attend sa perpetual vows akong mangot nga madre. Pag-abot na ako dito, sumala sa naandan, every night, nag-ampo me. Pero kanang higayon mo nga Bible sharing na lang tapa, nisunod na siya sa ako kay pare na bay ako, akong magulang sa pare na, so nisunod siya na Bible sharing. Samtang nag-sharing me, mingon ko nga pa, sorry kaayo. Pero dito ko sa Philippines, grabe kabugat ang akong gipasan kay nga naman. Ang akong giwali, dili kayo FFT ko para nako kay nga naman. Akong giwali para sa akong mga parokyano ra, pero pinakasaking nga mubunal sa ako, that is pagdumot. To be honest pa, sakitan ko kaayo, sakitan gut mi kaayo sa imong gibuhat para namo. Giandam na nako daan ka na nga tubig sa usa ka balde. No? Gipasulot na ako sa maong tubig sa balde dito sa prayer room. Gi-play na ako usa ka music nga mura ka reconciliation. Unya mingon kun mahimo maghinugas tayo kita sa atong mga tiil. Timaan sa pagpasaylo sa usak-usa. Samtang namalandong mitanan, hilumitanan. Ang ako papa ang pinakauna ni kuha sa tubig nga sulo sa balde, gihugasan niya ang among mga tiil. Naghila kaming tanan kanang higayon. Grabe ang among pagbasol to. Nitulo-tulo sa pang among sipon, apil tulo. Di ba?
Ang inyong experience, siguro wala pa kang maka-experience, no? Pero sobrang atong kaguol gani, sobrang atong pagbasto, no? Ni apil sa luha, apil sa sipon. Naka-experience ko ako ng time. Ginaksanay mi. Pero mingon ko sa akong kagalingon, human sa reconciliation. Bahala nga matulong ang among sipon, basta pinaka-importante, malipay kaming tanan. Reconcile na mong tanan. Pagbalik na ako diri sa Philippines, anak ko makaingon, this is my new life as a priest. Kagipasalo na nako ang akong papa. Pasaylo ba? Ang pagdumot, akong buko sa pagdumot, dili mo bunal sa laing tao, dili mo pasakit sa laing tao, pero labaw sa tanan, mo pasakit sa ato kaugalingon ba? Gets ninyo? Nga sumala sa akong gingon ganyan, no? Samtang nangaunta, lami ka Jollibee panalitan, pero ay numdum ka sa mga tao nga imong gidumtan, mawad ang imong gana sa pagkaon ka ng maong Jollibee. Pero bisan sa imong atubangan, ginamos lamang, pero hapsay ang imong kasing-kasing pakalami baya pagkaon ka ng kinamos. Sekreto raman gud dinhi sa atong kasing-kasing. Amen. Bitaw. Next. Kasina. Basaha. Masakitan sa maayong kapalaran o mga kalampusan sa uban. Padayon dong, basaha, magul kita kunang uban magmalampuson. Nasabtan ninyo? Masabtan ninyo? Magul ta kunang atong mga silingan mas malampuson kontra sa ato. Kasina. Nga ganahan kita nga kita mas molambo kontra sa uban. Pero in fact, ang ato silingan mas molambo kontra sa ato. Masina, kasina. Basaha, padayon, masuko kita kunang uban giila sa ilang maayong buhat. Next, may ubos kung dili kita makadawat mga pagdaik sama sa uban. Kung ang uban gidaik ako dili, mugot daw ng akong naong, wa na'y ng akong kinabuhi, nasabtan ninyo, basin ba kining bini sa kasuko, kasina, nasa ato kasing-kasing ba, basin ba na, pangayo sa Ginoo, tagay ako sa kakasing-kasing nga malumo, nga mahigugmaon sa pagdawat kunon sa imong gihatag sa ako. Amen. Padayon pagbasa, malipay kita kung ang mga butang nga dili maayo nahitabo sa uban. Kung ang uban disgrasya gani, malipay ta. Imbes nga magultong tayo nagdisgrasya kita, malipay in taon kita kay nagdisgrasya. Kasina. Padayon pagbasa, resulta, magdala ngato sa pagbutang-butang, pagpanabi, magdala ngato sa pagdumot. Kana mga marites ito, na mga marites diniwala, kuski, na mga marites diniwala, masipang pakpak para sa mga marites. Basi nahimud ba mo? Nga naman mamakpak kita para sa mga marites, pero ang akong punto, kagiang ko nato ba nga marites ta? Giang ko nato. Unahuman sa pag-angkon nato, ginotabangi ako nga mga bago sa ako kinabuhi. Mao ka ng akong punto ba no? Amen. Bitaw. Kaya nga atong kinabuhi, dili sa mas maayo kontra sa atong mga kaubanan, no? May possibility nga mas daot hinuon ang atong kinaiya kontra sa uban. Next, padayon. Basaha, sobra nga tinguha sa bahandi o material nga mga butang. Padayon, basaha, gituhan nato nga kita gibasi sa atong panangin. Kung buti pasabot nga, ang atong pakasikat ito basihanan sa mga bahandi nga atong maangkon. Nasaktan ninyo? Kung mas mabahandian kita, mas dato kita, sikat na kita. Nasaktan ninyo? Padayon pagbasa, nangitaw kalipay dungog para sa atong kaugalingon. Next, ang atong gugma
putli pagpakita lamang sa atong bahandi. Buti pa sabot nga atong bahandi mo yung nakadala sa atong pagkatao, sa atong pakasikat, pakamakagagahom na sa atong bahandi. Pero ayaw kalimti, bayron, bisan sa kadato nato, ini kamatay nimo, goodbye tanan. No. Pagkatao ninyo na inyong madala wala, kuski. Wala pa. Pagkatao ninyo na inyong madala wala, pagkamatay ninyo na inyong madala wala, na inyong madala relo, na ipay lipstick, bisan lalaki. Pero wala na ikapuslanan kay nga naman, tsugi naman ta. Wala na ibilin sa ato. Gawa sa imong gukman nagpabilin kanimo sa pagatubang sa Ginoo. Pagahukman sumala sa imong gukma nga imong gipakita samtang buhi pa ka. Mabito nga sa panahon sa paghukom ang Ginoo mingon siya, umari ka mong tanan nga gipanalangin sa Ginoo sukat pa sa sinugdan. Kay sa panahon nga gigutom ako, inyo akong, sa panahon nga giuhaw ako, inyo akong, sa panahon nga hubo ako, inyo akong, sa panahon nga gibilanggo ako, inyo akong, giduaw. Sa panahon nga hubo ako, inyo akong, gibistihan. Gihimo ba ninyo ngato sa atong mga kaigsunan nga nakalisud-lisud? Gihimo ba ninyo ani? Ayaw ko ilara baya, pero himuon nato the best para usap sa atong kaugmaon dito sa kingharian sa langit. Amen. Next dong basaha pakatapulan. Basaha kakulang sa interes alang sa bisan unsa kalihukan o trabaho. Padayon dong pipila ka kinaiya sa pakatapulan. Primero, nakasabot mo dali mapulan. Nakasabot mo dali mapulan. Laay, dali laayon. Padayon, kanunan kitang dili makahukom kung kini may kalabotan sa trabaho bisan unsa nga nakinahanglan og paningkamot. Padayon, gidumtang ang adlaw-adlaw nga routine. Nakasabot mo? Next, pabasa, gipakamatarong namo ang among kawalay katakos sa pagbuhat sa mga butang, mga pamaagi sa pag-atake, nalingaw sa sayon, komportable sa kinabuhi, kulang sa konkreto tumong sa kinabuhi. Komportable, buti pasabot nga, kanang atong buhaton ang mga butang nga ganahan ta. Pananglitan, mutanaw sa TV, muato ta sa SM aron magtanok mga sine. Pero ang uban mga pag-ampo kani ay kamo na lang, oy, dili ko, kamo na lang. Pero ayaw kalimti ba? Kining mga laay nga mga butang ilabi na sa pag-ampo, mao kining nagpadala kanimo pag-atubang sa Ginoo dito sa gingharian sa langit. Amen. Nahinumduman ko may aging COVID-19. Naka-experience mo anita, no? Dito sa Surigao, na usa ka tawo nga datu kaayo. Pagka-feel niya nga na COVID siya, kini special nga plane bitaw, unsa ngalan, special nga plane. Gisugat siya dito sa Surigao. Hoping nga pag-abot niya dinhi sa Cebu, mamaayo. Pero unsay nahitabo? Before landing kanang eroplano diri sa Mactan, ni una-una pagtsugi. Gibalik dito sa Surigao, gilubong dito sa Surigao. Asa man padulong ang iyang bahandi nga tagtu kayo? Wala. Bahandi. Kanang bahandi nga gihatag sa Ginoo, dili lamang para nato kundi para usap sa pagtabang sa uban, ilabi nang nakalisut-lisut. Mabito nga usa ka awit nga nakanan, ang tanan nga ani aka nato. Wala kang may balo?
ang tanan nga ani akan nato, mga butang kinigikan sa Diyos, kinahanglan bahin na nato siya, kay ang tanan iyahaman, busa ihatak ta ang ikapulo, kay ang ikapulo iya manang bahin. Wa ka mo mabalo? Kaluoy ninyo. Pero nakapanindot nga kanang tanan ng mga butang ni anato, gikan, grasya na, gikan sa Ginoo. Nga angay ipaambit nato ngato sa atong mga kaigsuonan na nakinahanglan sa atong panabang. Amen. Ug ang atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan ayo kalimti, Ginoo man to ang atong gitabangan. Next. Pakaulit. Dalo. Padayon dong basa ang hinungdan sa daghan nga mga kaalaot ug uban pa. Ang usa ka bisyo kung sobra mapalabir. Buti pasabot niya nga kung panalitan sobra ang pag-ipon sa mga kalibutanon butang, mabuta kita sa mga langitnon mga butang. Nasabtan ninyo? Nasabtan ninyo? Isto na nako kamo gamay. Desembre diri sa Philippines, no? First time ko. Di ba na yung mga bata nga nangarol? Caroline. Dito sa Dinagat, sa una, nangarol sila. Wa ko kahibalo man, dinangutan ako sa akong head catechist. Ngano man mga bata nanganta sila diri. Mingon na nga akong head catechist father, nanganta na sila pero sa katapusan muhata ka gamay nga kwarta para nila kiningalan Caroline. Ama o ba to? O sige, kanta sila unom ka buok. Human sa ilang pagkanta gigreet nila ako, nindot ang ilang kanta, nindot sa pang ilang greetings, niuli ko sa akong office, gikuha na ko 100 pesos para sa unom ka bata. Sobrang ilang kalipa ito. Pag-uli nila, gisugat nila unom ka bata sa pero dili Catholic, Pilipinista. Ni Caroline sa akong atubangan. Naka-greetings nila para nako sayop man. Ang ilang greetings sa ako kamingon sila, we wish you Merry Christmas and Happy New Year to Mr. and Mrs. Father Johannes Dua Danibao. Na Mrs. Ayuhan ninyo pag-greet ka kung dili ko muhatak ninyo. Usa ka bata ni atubang sab sa ako pulis sa iyang kauban. Mingon siya, we wish you Merry Christmas to Mr. and Mrs. Reverend Father Johannes Dua Danibao SVD. Nagyapon Mrs. Sayo bang ilang greetings, dinibali ko sa akong office, pero gipili na ako kanang kwarta nga may bangak sa tunga, sensilyo nga may bangak sa tunga, pila na? 5 centavos. Paggawas na ako sa office, linya na mo, unong kabata, di gihatak na ako kanang sensilyo nga may bangak sa tunga. Nagbagutbut silang tanan, gawas sa usa ka bata sa katapusan, human sa pagdawat niya, pagtalikod niya mong siya, pare nga way batasan. First time nakabati nga, pare nga way batasan. Pagka-Domingo nagawali man ko, mingong mayaging gabi, ginagaluhan ako sa mga bata, mga Pilipinista, kay nga naman akong gihatak sa ila ka ng nagsinsilyo nga may bangak sa tunga, ug ang ilang regalo sa ako, pare nga walay batasan. Karon i-check nato kinsa nga walay batasan. Ako o kamo. Pero i-check nato. Kana nga 5 centavos nga may bangak sa tunga, gidala ba nako gikan sa Indonesia? Dili. Kay ang among kwarta dito sa Indonesia, dili peso, kundi rupiah. Asa gikan ka na nga sensilyo nga may bangak sa tunga, gikan ninyo na gihatak ninyo sa panahon sa mass collection man na. So kung mao ka na kinsa nga walay batasan, kamo ang walay batasan, dili ako. Tinuod dili, kamo nga walay batasan ba nga muhatak siya sa Ginoo bangak sa tunga.
Una akong iuli sa inyo, ako pa nga mahimo batas, walay batasan. Kamu ba nga walay batasan? Gets ninyo? Gets ninyo? Bitaw ba no? Buti pa sabot sa mga manggihatagon unta ba kita sa Ginoo. Amen. Bitaw. Next, padayon. Kanang kaulit nung ganyan, no? So ayaw pag ulit-ulit nung. Ulit? Dili. Kulit. Dili. Dalo ganyan ba? Ayaw pag dalo-dalo nun. Kung pananglitan sa Domingo, kasabaran ba? Sa Domingo, mas collection kasagaran ba ya? Atong gikuha ka ng sensilyo. Naibalo mo sa tingog sa sensilyo sa sulod sa sibut. Naibalo mo tingog sa sensilyo sa sibut. Pagbutang nimo ka ng piso, ni tingog ba na? Unsa iyang tingog? Ulit, ulit, ulit. Tingog, ulit, ulit. Joke lang to. Padayon. Sige, padayon. Next, katapusan. Sige. Nakasabot mo kaulag, mauto. Last, basahan ninyo. Kita nangitaw kalipay sa diliputli nga mga huna-huna, mga tinguha o mga aksyon. Di ba ang Ginoo mingon siya? Sa una, ang balaod, ayaw pagpanapaw, pero mingon siya, karon, istoryan mo. Bisa lang usa ka tawo mo tanaw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na. But sa Ginoo nga putli unta ang atong kasing-kasing, putli unta bay ang atong hunahuna. Amen. Sige, padayon nawadan kita sige. Nawadan kita interes sa spiritual nga mga butang. Nangita kita personal nga katakbawan. Nahibalo kitang tanan. Okay na. Sige. Karon kay hapit na hapit na magmisa, hangyoon ko kamo no. Hangyoon ko kamo sa paglingkod ug maayo. Lingkod ug maayo, please. Unya, ibutang ang imong duha ka kamot ibabaw sa inyong paa. Please. Pwede abrihan na lang. Good. Bukhara. No. Naibalo ba kitang tananon? Sumala sa akong giingon ganihan. Nining panahon sa Kwaresma. Actually, panahon sa pagbiya sa atong mga sala. Mubalik kita sa dalan sa Ginoo. Ug usa ka butang nga gipaabot sa Ginoo para kanatong tanan, walay lain kundi pag-angkon na kitang tanang mga makasasala. Unya mo balik kita sa iyang dalan luwasan. Ang atong mga sala supposed to be kita ang hukman. Pero ang Ginoo mo nga dili, ako ang hukman. Tungod sa iyang pagigugma kanato. Ug mao kining iyang gugma nga iyang gipabati gipakita sa ato. Palihog sa kinasing-kasing pamation ninyo ang maong awit in the same time usap video bahin sa passion sa Ginoo dinhi sa atong atubangan ko. Okay. Please.
Gihimo ni Jesus ang tanan aron kita maluwas. Apan subo pamalandungan nga hangtod karon nagpadayon kita sa paglatigo sa atong Ginoo. Nagpadayon kita sa pagpaantos sa Ginoo. Pinaagi sa atong dautan nga mga kinabuhi. Dautan nga mga pulong. Nga nagpadayon sa paglansang sa Ginoo diha sa krus. Kita mao'y naglansang sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Pero way bali, ang gugma sa Ginoo nga rin nato, walay kinutuban, walay katapusan. Nagpaabot siya nato nga sa atong bahin, ipag-aanusap nato ang iyang pag-antos. Pinaagi sa pagbias sa atong mga sala. Ukmaning kamot kita sa pagbago sa atong kinabuhi. Unya kabaguhan maangkon lamang nato. Pinaagi sa pagampo. Pinaagi sa pagsimba. Pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Aron makatultul kita kung unsay angay buhaton, unsay dili. Unsay angay atong istorya, unsay angay likayan nato. Yes, bisan sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo nagpadayon sa pagpakita sa iyang gugma nga rin nato, samtang nagtawag siya kanato sa pagpabalik sa iyang sabakan. Karon pamation nato ang iyang tingog, love letter sa Ginoo para kanatong tanan. Pamation nato ang iyang love letter para kanatong tanan. Balik ta sa balay sa Ginoo. Biyaan nato ang atong mga sala. Ilabi na kining nahibilin nga Kwaresma. Maning kamo sa pag-reconcile kung galing ang uban na samaran tungod nato. Maning kamot kita sa pagtalikod sa atong mga sala. Come home, balik ta sa balay sa Ginoo. Aron dili sayangan ang iyang pag-antos alang kanato. O karon manindog kitang tanan, tapuson nato kining atong pamalandong pinaagi sa awit. Karong hapon, bisan sa gamay nga akong nakatunan karong hapon, apan hinaut unta nga pinaagi nini, maningkamot kami sa pagbago sa among kinabuhi, sa pagtalikod sa among mga sala, ug mobalik kami sa imong dalan kay nagpaabot kayod ka kanamo diha sa imong balay. Ginoo, ubani kami sa among kinabuhi. Ayaw itugot nga ipahilayo kami gikan kanimo. Gakusa kami, hiusa kami diha sa imong gugma. Kay kung wala ikaw, wala kayod kami mahimo. Tabangi kami, Ginoo, nga mamahimo kaming instrumento sa pagdalag kalinaw, sugod diha sa among kasing-kasing, sugod diha sa among family, pinaagi sa among maayong pulong, maayong buhat. Ginoo, ayaw kami biyay. Dawata kami pagbalik sa imong sabakan o kinaut-untang imong saad sa nagbasol nga kawatan. Saad usap nimo kanamo aron bisan asa ka atua usap kami kay nagatuok nagasalig kami kanimo kini among gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So simple kaayong atong pamalandong karon, pero hopefully
bisan sa kasimpol na ato makatunan bisan gamay para sa atong kinabuhi. At least makabiya sa atong karaan nga pagkatao, mubalik kita sa dalan sa Ginoo, dalan sa kaluwasan. Ayaw pag-usap pasakiti ang Ginoo sama sa gihimo sa mga Hudyo kaniya. Dili lamang sa mga Hudyo nga mo pasakit sa Ginoo, kundi kitang tanan. Hopefully, tabangan nato ang Ginoo nga mag-ana ng iyang pag-antos diha sa krus. Salamat kayo. God bless you all. Thank you so much.